ay problema nga makapaduol sa Ginoo. Problem nga ihatag ni God sa imuha nga muduol ka sa iyaha kay siguro layo na kaayo ka sa Ginoo. Siguro wala na kay pakialam sa iyaha, nawala na ang imong gugma sa iyaha ba. Intention gud ni God nga tagaan kag problema nga ana para to get you closer to the Lord. Kana nga problema mao na siya ang way nga makapaduol sa imuha sa Ginoo. Mao na siya ang way ni God para mapaduol ka sa iyaha og balik para mubalik ka sa imong amahan, no? Kay kung malayo man gud ta sa atong amahan, suluoy kaayo ta, no? Kaya ang atong amahan biya, God is the source of everything. He is the source of everything, ang atong amahan. So kung malayo ta, mawala ta sa source, no? So wala pud tay makuha kay tungod ang source gilayuan nato ang atong amahan. Ikaduha nga problema ang ihatag niya sa imuha is bag-uhon ka niya ba? Bag-uhon niya ang imuhang pagkatao. Yes, kana nga problema mao na makapabag-o sa imuhang pagkatao, ang imong character, bag-uhon sa Ginoo. So magpadala siya og mga problema kay para kana nga problema naa kay makatunan ana nga problema. Kung wala kay pasensya, ang imong patience, magkaroon na ka og mahaba nga pasensya kay tungod gitrain ka sa Ginoo ba, gitrain ka niya sa mga pagsulay, mao na siya training nimo, mga pagsulay sa kinabuhi ba, problema sa kinabuhi, gina-train ka ni God ana para mabag-o ang imuhang pagkatao, ang imong character, para naa na kay pasensya. Nga gusto ni God ba mabag-o ka, dili man gud pwede nga dili ka mabag-o, kailangan mabag-o gyud ka. So ang Ginoo mo allow gyud na siya mga problema sa imong kinabuhi para mautoy makapabag-o sa imong pagkatao. Naapoy problema nga mao na siya ang maging humble ka, naapoy problema nga para maging grateful ka sa tanan unsay naa sa imuha, o kana pong problema nga makapalig-on sa imuhang pagtuo sa Ginoo. Naay problema nga ing ana, mao na siya nga problema para mabag-o ka, para mapariha imong character kay God. Yes, limpyuhan ka sa Ginoo through problems, through struggles in life. Maunay makapabag-o sa imuhang pagkatao sa sulod sa imong kasing-kasing ba, tanggalon to sa Ginoo tanan, tanang dili maayo sa kasing-kasing, ang dili kabalo magpasaylo, ang dili kabalo magpasalamat, ang walay pasensya, ma-pride nga tao, tanan tanggalon na sa Ginoo kay wala nay karapatan nga mopuyo sa imuhang kasing-kasing kay tungod anak ka sa Ginoo. Walay karapatan ang dautan nga kasing-kasing sa imong sulod kay tungod ikaw ang anak sa Ginoo. Wala na dapat sa imuha kay gilimpyuhan na ka sa Ginoo. Third nga problema nga ihatag ni God sa imuha is para mapunta ka sa purpose nga ihatag ni God sa imuha. Kita mo kung tanan diri sa kalibutan na atay lain-lain nga purpose diri sa kalibutan, no? Kailangan ma-serve nato ang purpose nga gipahimo ni God sa tuwa diri sa kalibutan kay para naatay peace of mind. Kay kung dili nimo na masunod nga purpose, wala joy kalinaw ang imuhang hunahuna og kasing-kasing. So kailangan mo-obey gyud ta kay God, no? Musugot tag sa dili, mo-obey gyud ta kay God kay mao na siya ang iyahang purpose. Naa pa kasatiyan sa imong mama, gihatagan na ka og purpose sa Ginoo diri sa kalibutan nga mao na imong buhaton. Whether you like it or not, matupad gyud na siya. Daghang kay buhaton ng Ginoo para matupad ang iyaha purpose sa imong kinabuhi. So dili nato baliwalaon ang ipabuhat ni God sa atong mga kinabuhi kay kitang tanan naay gipabuhat ang Ginoo sa atong kinabuhi. For example, naka-focus ka sa isa ka butang, kadto nga butang, kadto nga source, kung na busy ka dira kadto nga trabaho, tanan kana i-close dyan na ni God. I-close na ni God sa imuha, sa imuhang kinabuhi. Siya naghatag ana, pero siya po ang mo close ana. Yes, ingana ang Ginoo mo lihok, siya ang mo close ana. Dili man totally close, pero naagi kaibahan. God will close the door. Kung kana nga door, dili dyan na mao ang imong main purpose diri sa kalibutan, kay naa kay main purpose to glorify God, nga mapahimaya nato ang Ginoo. I-close jud ni God kay para mapunta ka sa purpose, para mahimo nimo ang purpose nimo diri sa kalibutan. Maghatag og problema ang Ginoo kay para ikaw mo transfer ka. For example sa work, natanggal lang kag trabaho dinaa. Okay, naa day mas nindot nga opportunity nga ihatag ni God sa imong kinabuhi. So dili ta magunahuna og negative sa mga sitwasyon nga nahitabo sa atong life, no? Kay
Si God ang nakabalo sa tanan. Mo trust lang gid ta kay God sa mga nahitabo sa atong kinabuhi. Kay usahay dili gyud nato masabtan ang plano sa Ginoo, kay tungod lagi ang Ginoo dili matungkad ang iyahang hunahuna tungod sa ka-bright sa Ginoo. Di gyud nato siya matungkad, no? So mangutan na ta sa atong amahan kung unsa iyahang but ipasabot. Dili ta maghawd-hawd nga magbuot-buot na lang gid ta og sabot sa mga sitwasyon nga ato ang maghunahuna ta nga ay walay pakialam ang Ginoo, wala ko gihigugma sa Ginoo, gibiyaan ako sa Ginoo. No, dakong mali gyud na di na tinuod. Ikaw gihigugma ka ni God. Ang gugma sa Ginoo sa imong dili basta-basta. He loves you so much. Mao na imong hunahunahon perminti nga gigugma ta ni God. Walay buhaton ang Ginoo sa imuha nga dili para sa imuhang kaayuhan. Tanan nga iyang gibuhat sa imong kinabuhi para sa imong kaayuhan. Kay gihigugma kaniya